Kung naamoy mga Biblia, ablihin ninyo sa 1 Samuel chapter 8, verses 1 to 9. 1 Samuel chapter 8, verses 1 to 9. Ang uluhan sa tong pagtuon karon nagaingon diha nga si Kristo ang matarong nga pangulo. No? Haom ni sa to ang hisgutan ron at mga panghitabo karon ba? Bibo kayong tibuok kalibutan. Si Kristo ang matarong nga pangulo. Arita sa 1 Samuel chapter 8 verses 1 to 9. Ang gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Sa pagkatigulang na ni Samuel, gihimo niyang maghuhukom sa tibuok Israel ang iyang duha ka anak nga si Joel nga mao ang magulang og si Abaya nga mao ang manghod. Mga maghuhukom sila sa Berseba apan wala sila mosunod sa lakang sa ilang amahan kay salapi man lamay ilang giapas. Nagpasuborno sila o gituis nila ang hustisya. Usa ka adlaw ni ana nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel, unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama o giingnan nila siya. Tigulang ka na og ang imong mga anak wala mosunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Verse 6, nakapasubo kang Samuel ang ilang gipangayo nga hari, ang ilang pagpangayog hari, busa, nagampo siya sa Ginoo. Verse 7, ang Ginoo mingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili man ikaw ang ilang gisalikway, kundili ako. Verse 8, ingon nga gisalikway ako nila sukad sa akong pagkuha kanila gikan sa Ehipto og nag-alagad sila sa laing mga Dios, gisalikway kausab nila, busa tumana ang ilang gihangyo og pasidan-i sila sa buhaton sa tawo nga maghari kanila. Let's pray. Amahan namo nga langit nun, salamat kaayo karon nga kagabion nga dunay pagpatin-aw, pagpasabot nga among madawat gikan diha kanimo. Salamat nga ang langit nung kaalam amo gyud nga madawat og nagaampo kami o Lord nga pinaagi sa mga kaalam nga among madawat kanimo, makita po diri sa among pagkinabuhi nga naglambo kami, nagmatured kami ingon nga mga Kristohanon. Salamat Lord nga ang mga mensahe nga among madungog maghatag og kausaban sa among panglantaw, sa among panghuna-huna, sa among pagbati. Salamat kayo bisan pa man sa tanan gayod nga maabot niining maong mensahe o Lord nga daw pakigsultian nimo nga mismo naa ka personal nga nakigsulti sa matag usa. Salamat o Ginoo ning takna sa kagabion og madawat gyud namo ang among gipangayo nga kaalam. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Mayong gabi So, daghan kayo nga nakuratan sa panghitabo sa atong nasod, no? Nguban kagabi wa nangatog. Sige rag tambay sa Facebook. Ang uban naanod na gyud sa ilang gibati. Bisag mga Kristohanon manunglo na sa Facebook. No? Unya ang uban naghilak na gyud sila, naghinilakay na gyud o nganong ingon ana. And grabe kayo ang affected kayo. Unya kalimutan nga mas labaw ang gianto sa atong Ginoong Hesukristo, wala na effect nato.
Pero kining ato ang former president kaniadto nga karon gidakop sa pulis o niya gitugyan nato sa ubang nasod. Grabe kayog epekto. Hilakay ang uban god. Muna nga karon nga kagabion ang atong paghisgutan nga maong lang gyud si Kristo ang matarong nga pangulo. Muna atong hisgutan karon. Now, si Samuel mao ang katapusan nga judge sa Israel. Og matapos na ang gitawag og theocratical nation. Mubanos na ang monarch. Kanang theo, it means God. Siya'y nagdumala sa nasod. Pinaagi sa mga pangulo nga maong mga huwis. Unya, si Samuel ang last nga judge sa dihang ang Dios pa mao'y naghari sa nasod. Nibanos na karon ang gitawag og monarch, mga hari na, tawo na gyud ang mohari, mupuli na. Mauni ang background sa 1 Samuel. Si Samuel kanang ang last nga pangulo sa Israel ingon nga huwes sa panahon nga theocratic pa. Wisdom sa Dios, kaalam sa Dios, gahom sa Dios. And then pagkatapos sa pagdumala ni Samuel ingon nga tiguang na siya, mubanos na ang monarch, hari na gyud nga tawo mo imo dumala. Unya nasayod namang gyud ta nga wala gyud tawong tarong. Ang Biblia gyud nagsulti nga ang tanan na adyoy diferensya, na adyoy problema, na sala, na kahugawan. So, magbulihanay. Kini mga Christian, mangbuli sa mga pare, mga pare, mangbuli sa mga pastor, ay bulihanay na. Gubat. Pero sa pagkamat tinuod lang, wag yo'y tarong. Walay insakto, walay matarong, nga malangit ka kay matarong kasi mong kagalingon. Nahimo lang yutang matarong, tungod kay dunay hari nga atong nailhan, nga kinsa nagpakamatay, gihatag niya ang atong iyang dugo, alang nato. Hugas sa atong kasalanan, nag-antos siya og taman. That is why nahimo tang matarong. Pero ato ning hisgutan karon tungod kay aron gyud ta makasabot sa nahitabo sa atong nasod. And hopefully si Lord pod maghatag pod unyag mga pagpadayag diha nimo. Kay para nimo nahunong nang tibuok kalibutan. Di na gani makit-an tong mga hugasan. Di na makit-an ang mga buluhaton sa balay. Di na lang magtuon kay hapit ng exam. Wala na'y focus sa buluhaton. Di na lang ko mo atinog midweek service kay sakit man akong heart kay gidakop tong among presidente. Nakalimot na hinuon ka. Nga bisan pag kinsa na sila ang tag-iya sa tong kinabuhi ang Dios. O nya mahibaw nya ka sa umaabot ngano ning nahitabo ni tanan. No? Kung pugson gani natog tubag ang pangutana nga why, magka-problema gyud ka. Tuguti nga ang Dios, magpaka-Dios gyud siya kay siya may magbuot. Nakita, kalma lang sa ang mga teachers, no? Ang mga teachers gyud dili sila ka post. Tinuod ma'am. Bisan pag na sila yung mga saluubin, manghilak ra ginan sila. Daggan kay to no, katong gi-share bitaw nga na sila sa office. Sa office, mga teachers, mga faculties, naghinilakay ra sila. Di mo na sila ka-post. Kay mag-model na sila sa ilang mga estudyante. So dili sila kapagawa sa ilang gibate. Tubang na lang mo puno ang saging. Ay, nga mo tubag. Ano na lang? Hindi mo sila kapagawa sa ilang gibate. Pero niya, husayon nato ni. Now, kinsa may atong ma-blame. Ngita na dayon tagtawo nga i-blame ani. Actually po, ang uban ng utanan, nagmahay na ba ang tanan? No? Nya kang uban po nangalipay kay kaning mong tawo ganahan siya are, ang uban po ganahan are. So naman koy ngana, di ganahan ng tawo nimo na po taong ganahan nimo. Ang uban po wala ray pa kay mabahala na sila diha. Basta kay importante na ray internet. Basta kay di pa ma-shutdown ning mobile legend, okay ra na.
Bahala na sila diya. Si Elias may kaingon ni tanan. Padayon sa tawa. Okay. Anong gini si Elias may kaingon na? Now, ningon na tanaw na to na because nangita lagi ta kinsay i-blame na to ane. And sa unahan ane ma-realize na to nga may ragyong nahitabo to. Moingana na po ka. Kay gwato na hitabo, di man ta maingani karon, di ba? Napa mo? Ano sa tadre? Parehagod ni Ginoong Jesus. Suko kayo bang nganong gingana man siya man sa isala, pero kung wato na hitabo, maunsa man ta? So wala gyud ta kabalo og unsa gyud ang plano sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo para sa atong nasod. Ug anong gialaw sa Ginoo ang mga pahitabo nga mga ingon ana. But sa Bible, muna sige kong ingong pagbasa og Bible. Because tanan nga mahitabo, situational man na siya nga mga or kanang sitaw kana mga kapanahunan ba na siya. Makaibalo na dayon kag uy, mo man gi panghisgutan dire. So makalma na ka, relax na kayo ka. Tanawa ra gud ni. Ngita tag kinsay i-blame. Atong sugdon og basa sa verse 1. Ningon diya nga ang matarong nga pangulo. Ang Dios ra man gyud matarong no, pero iyang gihimo ni si Samuel nga tarong nga tagdumala ingon nga katapusang huwes sa Israel. Paminawa ni pag-ayo. Ningon diha sapagkat tigulang na ni Samuel gihimo niyang maghuhukom sa tibuok Israel ang iyang duha ka anak. So, tiguang naman siya. So, dapat mo puli ani niya. So, gihimo niyang maghukom ang duha niya ka mga anak. Remember, nga dili gyud ka magpabilin sa imong posisyon. Dili kita magpabilin sa atong posisyon. Bisag unsa pa ta, bisag unsa pa inaan nato, di lang kita magpabilin diha. Kay moabot gyud ang panahon nga bisan pagani si Samuel, you know? Ningon ang Bible nga walay pulong nga matagak sa yuta diha ni Samuel. It means ang tanan niyang isulti dunay may tabo ug dunay katumanan. Pero ningon ang Bible tigulang na siya. Mabot mo dyan yung panahon. Nabisag unsa kagamhanan sa maong tawo, matiguang namang gyuta, kabsa naman tag-umoy, hanap-hanap na ang atong panglantaw, o ang kaniadtong nindot kayo para nato, di na nindot pag-abot sa panahon. Kung paaboton kag 90 or 100 years, bisan pagtapdan kag daga, mga lalaki, bisan pagtapdan kag daga, Miss Universe, wala ko kakaila, kino sa maning nitapad na ko online or di ko kakaila. Mawala ng gitna na. Tiguang na si Samuel. So, sa iyang gibuhat, that he made his sons judges over Israel. Himo niyang iyang mga anak, daw tagdumala niya. Ang problema kani. Mabot man tingali ang panahon, pero gaampo gyud ko sa Ginoo para sa duha nako ka mga anak. Karon pa lang daan ako, ginang kanunay ampo sa Ginoo. Kaya wala nagpasabot nga alagad ka sa Dios, imong mga anak tarong sa umaabot. I-blame pagod gani ka, ay nga naman siya, nga naman lagi na yung mga anak. Rita dere, para makasabot tayo sa and it came to pass when Samuel was old, that he made his sons judge over Israel. Next verse. Sa sunod. Miag na mo pahulam og laptop, no? Diri na lang ko. Ingon diha nga si Joel, mao ang magulang, o si Abaya, mao ang manghod. Mga maghuhukom sila sa Beersheba. Kining Beersheba, usa ni siya sa mga sentro. Malambuon kayo o daw sa ato pa ni tagbilaran or kanang main nga dapit. Verse 3. Apan wala sila musunod sa lakang sa ilang amahan, kay salapi man lamay ilang giapas. Gatuo mo kaning panerbisyo, alagad ang toyo ane.
sa inyong madunggan, panahon sa campaign period, serving yun, alagad yun. Mo na isulti tanan mo, alagad yun. Pa itong kasirinid me. Human sa sirinid, silduan me. So ningon ko na, kanang mga ingon na, dili na pag-alagad, kay gibayran mo ka. Nanarbaho na ka. Napa mo? Ningon dito nga, dili sila kaalagad kay salapi ang ilang tuyo. Kwarta ang ilang gusto. Naamay alagad nga ga-expect gyud ba? Buhat gud ta pero napunay ko ray hatag dahan po wa. Naamay mga ingon anak gyud. Tuo mo. So alagad. Nang mamirma tanan, gatuo mo. Anay uban nga ni pirma kay nakasabot. Pero ang uban, mo pirma kay basig na ay kuan na maayohon. Nagpasuborno sila o gituis nila ang hustisya. Imagine usa sa banggiitang alagad sa Ginoo, expected nga ang iyang mga anak tarong. Pero nahimo nga ang iyang mga anak wala misunod sa Dios sa ilang amahan. Kaya ang ilang mga anak ang gisunod nila Dios sa kalibutan, kwarta. Kwarta gyud. Hello? Mo mangganin ang mubutar mo kanay ihatag nga kwarta. Katong dili mo hatag makonsensya ra ba ka? Yo man ni hatag man to konsensya nga inyuha man na, atua man na, kwarta man na, boys man na nato. So, gituis nila ang justice tungod sa kwarta. Kita mo sa mga videos, samtang gidakop, gahilak ang gadakop. Mando man. Na may mando nga sa labaw. Ngayon nga na ba? So, padayon sa taningon diha nga, sa verse 4, usa ka adlaw ni ana, nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel, unya nangadto sila kang Samuel dito sa Rama, o giingnan nila siya. Tigulang ka na, o ang imong mga anak, wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari, nga magmando ka na mo, sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. So, makakaplag ta og rason nga, bito no? Sakto. Makaingon ta ba? Sakto. Sakto ang gipangayo sa katawhan, tungod kay tiguwang na ang nangulo nila o ang mga anak nga gitudlo nga mahimong mosunod nga mangulo, mga hakog og bandi, kwarta. Hakog kayo sa kwarta. Nawat, pag nakay kwarta, may gamhanan ka. Magtuo man po dayon ng tao nga gikan nimo ng kwarta. Gikan ko na sa gobyerno niya, ipanghatag, mga ayuda-ayuda, unsa pa na diya, magtuo na sila nga gikan na nimo. So, mosimpatiya ang mga tao. Now, nangayo silag hari. So, naa sila'y rason nganong nangayo silag hari. Karon mangita takin sa may atong i-blame ane. Ang katawhan, nga nakita man nilang tigulang na, o niya ang musunod, wala nagasunod sa ilang amahan. Or mismo, ang mga anak, niadtong maong hari, niadtong maong nangulo, nga nag-alagad, nagserbisyo tungod sa kahakog sa kwarta. Ngita tag i-blame. Sa pagkatinuod lang, kung nasabtan lang pag-ayaw, bisag unsa kadautan ang mangulo, ang Ginoo gyapoy magbuot ning abot panahon.
Kay kung dautan ang mangulo, moabot ka nag 200 ka tuig nga mahimong mayor, gobernador, presidente. Tapos gyapon ang kinabuhi. Unya sa kanunay dunagyoy panahon sa pagsingil. Time of reckoning. Naagyo na pagsingil sa pag-abot sa nga kapanahunan mga igsoon. Munang sa atong pagpangalagad sa Dios, ayaw gyud ka og pataka-taka. Tanawa ra guni usos. Grabe yung problema mga batan-o no. Gipakasayon-sayon malaman ninyo ning gugma-gugma, emosyon-emosyon. Pag mabuntis na magpa-laboratory ra gani, wala tay kwarta pa laboratory. Pagara-gara ta. Pag tinarong man ninyong pag-eskwela oy. Lisod na tangdaan, atong mga ginikanan muna. Kita pasagad rag hayang-hayang. Ay di na nako na inganaon pagstorya. Saan na nako pagstorya di ay? Wala, bisag kisan lang awayon ang pastor, awayon ang ginikanan, awayon tanang tao kay nganong butan man ko. Nya pag-abot tas panahon unsaon naman ni? Unsaon man ni ha? Anong misunod man ko, ha? Ay, nako. So, nangayo sila hari. Unya, ingon ang verse 6, tanawa. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari, busa nagampo siya sa Ginoo. O sa gibate ni Samuel, nasubo. Okay, nasubo man siya, unsa iyang gibuhat? Gayaw-yaw sa Facebook. Ningon ang Bible, nasubo si Samuel. That is why nag-ampo siya. Hay raman tong sige giyaw sa Facebook, wa man lagi nang his midweek service. Di uban siguro to dito sa Netherlands. Sige giyaw sa Facebook. Abot raman siguro. So, ang Ginoo mingon kaniya tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo. Kay dili man ikaw ang ilang gisalikway kundili ako. Ngano di ay ugwa na kay tarong nga makitaan. Pangayo sa Ginoo tarong. Di kay magbuti ug mao na lisod kayo na. Dili sila buot nga ako'y maghari kanila. Kisa man din hinangandoy nga ngatong kinabuhi harian gyud sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gyud magdala sa atong kinabuhi. Ya amen pastor, nya dadon kas kalisdanon ngano man ni. Amen. Unya iagi ka sa imong hari sa kalisdanan. Iagi ka sa imong hari sa kagulanan. Iagi ka sa mga dalan nga tunukod. Ngano man ni. Oh, magbuti ka. Nga niingon naman ka sa Ginoo, Lord, gusto gyud kong ikaw maghari nako. Nya usahay dali-dali ra kay tang muhimog desisyon. Nya pag-abot sa unahan, wa na gabugat na. Ay. Unta kung unta pa lang. Sige na ingana. So, ihatag nila. Unya sa verse 8 niingon. Unsa toy last nga line sa verse 7? Dili sila gusto nga ako'y maghari nila. Ang Diyos mismo mo'y nagsultian eh. Now, kabalo ba mo mga igsoon nga daghan yung kayong mga Kristohanon? Sa nakalain-laing dapit, sa nakalain-laing mga kasimbahanan, and tanan nga mga religious thing, and all the religious stuff sa simbahan, involved. Pero dili gid gustong ang Diyos may maghari. Ora kaya po'y magbuot sa kaugalingon. And diingon diha nga saan verse 8 ingon nga gisalikway ako nila sukad sa akong pagkuha kanila sa Ehipto. Og nag-alagad sila sa mga Diyos-Diyos, gisalikway kausab nila. Ang Diyos mo yung unang gisalikway, busa, tumana ang ilang gihangyo, apan, pasidan sila
sa buhaton sa tawo nga maghari kanila. So muna, mga guol. Ang pinakadako gyud natong mahimo mga igsoon, ampo gyud ta. Karon, ako nang gi-share sa Facebook, ingon ko dito magsugod nagsuroy-suroy ni sila. Unya kay gubot man kaayo. Mangampanya ka karon gubot man kaayo. Nak, delikado pa noon imong kinabuhi. And ato ning bantayan tungod kay bisan og ingon ana na kung dili ta magampo, mag-lost control ang mga tao, pwedeng dunay gera nga mahitabo sa atong nasod. Aw hinuon kung mahitabo pod sama sa South Korea o sa North Korea, mabahin ang nasod. O kung kabubuton sa Ginoo, pwede. Kuya, makayta og civil war karon. Muna nga daghang mga panambagon nga pakalmahon gyud. Kay pag muingon magrally na, nay mga bayolente o nya deklarag martial law, cancel ang eleksyon. Na. Nya kay mas daghan po ring sa pikas nga maggubat na. Imagine ang side sa gobyerno mauni ang gidaghanon sa general, sa pulis o sa kasundaluan, sa pikas mas daghan. Mga naka-uniform, tag-as kayo grangko, di ba dahil mahimong civil war? Naana tadaay civil war. Kining Mindanao o sundalos gobyerno nga kanunay bangga, kanunay nagagyera, civil war na daana. Ingon na pulong sa Ginoo, ang nasod magkabayan-bayan, di gyud makabarog. Kabalo mag-unsay nindot, kay bisag nagkaguliyang taron wala ni nasabayan. Pero kung sabayan ganini, magkaguliyang ta, nagkabayan-bahin, ang atong nasod, kaliton patag gira sa ubang nasod, or igo tag dako nga katalagman, problema gyud kayo na. Diha gyud nato ma-realize nga ang cellphone di day malungag. Di day makaon. Nga ingana di ay kabalo mo kung maabot gyud ang kagutom, nindot man po na arong mahigmata ang tanan nga ang dili makaon di ay. No? Pwede kayo na siya. But ang Ginoo may magbuot sa tanan. So, mauni siya ang nahitabo. Gipasidanan sila, gingnan sila. Okay, kining sa following verses niya. Gingnan niya, okay, muni ang mahitabo. Ang inyong mga hayupan, kuhaan na sa maong hari. Ang inyong mga anak, kuhaon, himuon ang mga sulugoon. Ang inyong mga minahal sa kinabuhi, nga dunay mga abilidad, kuhaon na, imbis nga diha na sa inyong pamilya mag-alagad, ato na mag-alagad sa hari. Ang kabalo mo kung sa'y problema, atubang ning pulis o ang mga nagrayot. Without knowing nga ang pulis, naa deepod siya membros family nga naa sa rayot. Nakulata sa uban. Nabunog pud ang pulis. Munang lisod lagi kayo. Munang ang tanan gyud nagampo ay nagbutang dit nagdasig sa tanan nga iampo gyud nato, magampo gyud ta. Kay bisan pag moingon ta og maghimo manggaling maghimo dito mga rally, do na po'y mga taga dapig sa pikas nga magrally pod sila unya di man gyud na malikayan. Naamanggoy bayolente, gagunit og kandila, pero sundang po rin usang kamot. Prayer rally ni, gagunit pog sundang. Saon na ron? So, arita, mubasa ta diri sa pulong sa Dios, mangita ta, mangayo tag kaalam, makabot nato ang kaalam. Aron nga, sa ato mismo nga kaugalingon, mahimo tang mahinahon. Kung manghuna-huna ta, dunay kaligdong. Kung mutan-aw ta sa mga panghitabo, lahi kaysa sa mga panglantaw sa uban, kay naa na kay nakita, na kay nadungog, na kay nabasa, ug na kay kaalam. Nga sa gihapon, ang kinabuhi sa tawo, ang pamilya, ang usa ka barangay, ang usa ka lungsod, ang usa ka probinsya, ug ang usa ka nasod, naa sa kamot sa Dios. Hunos.
Wa ka kabalo, ugma ra day kutob ang atong kinabuhi. Bisan pag ikaw ang presidente o ikaw ang vice president, kung ugma ra kutob imong kinabuhi, magunsa man ka? No? Wa man ta kabalo ana. And that is why giingnan sila nga mo ni ang buhaton, mo ni ang buhaton. And ingon sila, okay, why problema na? Dawaton na muna. So, ningon diha, tungod kay dili naman sila gusto nga ang Dios mao'y maghari nila. Verse 18. Ningon ang verse 18, og niadtong mga adlawa, manghilak kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo apan dili kamo kaluy-an sa Dios. Nganong kahilak-hilak man kang nibutar man ka? Ayo. Pareho guta. Pero ayog hilak. Salig ra gud ta sa Ginoo. Wa man kakabalo. Pareho gud anang nanguyab nimo, day. Tarong kayo karon nya pag abot sa panahon di ay pabuntisan na ka unya wala gani bayad pa check up. Pag pa-ultrasound na wala kabayad, unsa man na? Manong na bantay gyud mo kadinin na ba ko ka maong upugong ani akong baba. So, wa jud ka kabalo. Nya na po'y mga tao nga murag daot kayo sa imong panglantaw pero pag abot na is panahon sila diay ning nakahimo og mga katingalahang butang. Nga ma-amaze na lang yung ka, makurat na lang yung ka. Nasabta na to? Ayaw, nasabta na to? So, magka-problema yun. Ingon siya, muabot niya itong unya nga adlaw. Nga manghilak kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo, apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Gool no? Nangagool sila. Sila man po'y nagbutang ani, nga hari. So, ayan ang kagool-gool diha. Sa sunod na lang pod. Hello? Kaya mo maghapon, bisa pag ikaw mao'y ma-vice president, or ikaw mao'y ma-presidente, na maghapon kay kapalpakan sa kinabuhi. Ang kontana, naatay kapalpakan sa kinabuhi. Ingon ang verse 19, apan ang katawhan wala mamati kang Samuel. Og sila mingon kaniya, gusto kami hari. Di ba? Gusto kayo kami. And sometimes may igsuon na kay ganahan karon nga ganahan gyud kay kaog. Buhis buhay na lang gyud. Basta kay maangkon lang nimo. Pag abot sa panahon magmahay ka. Hello? Hopefully walay pagmahay akong asawa nako. Nasa dito gapa. Napa mo? Nagmahay si Milyo ni Harold. Padayon ta. Unya kadi na magyud sila mamati. Ningon nagyud sila taga-igin mighari. Aron mahisama kami sa ubang mga nasod. Gusto kami hari nga magmando og mangulo kanamo sa panggubatan. Gusto gyud sila. And wala nila ni na-realize sa nang labing taas 350 years. Gikan sa pagkamatay ni Joshua, dool 400, 350 years hangtod ni Samuel. Wala gyud nila na-realize nga ang tanang kadaugan naangkon nila kay ang Dios mo'y naghari nila. Kabalo mo kung sila ilang giampo, tagay mighari Lord, aron may mag-una namo sa gera. Wag yun nila. Wag yun sila nakabantay. Nga nahimo silang nakaangkon og daghan kay kadaugan kay ang Dios sa kadaugan mao ang naghari og naguna nila. Karon ningon sila taga-imi. Taga-imi. Sa verse 21, human mabati ni Samuel ang giingon sa katawan. Gisugilon niya sa Ginoo kining tanan. Ato lagi sa Ginoo sumbong.
Sa Ginoo lagi ta sumbong. Then og ang Ginoo mingon kang Samuel tumana ang ilang gipangayo og hatagi sila hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel pamauli kamo sa inyong syudad. Karon, mangutana ko. Sa taas-taas ng panahon nga nagapaminaw tas pulong sa Dios ato naning giagian tanan. Og nakailata kinsa si Saul nga choice sa tawo. Because wala nag-ingon ang Dios nga no, walay hari mo kay lahi mo. Nagplano na daan ang Dios nga moabot gayud ang panahon nga mahimong monarch ang nasod. It means dumalahan og hari nga tawo pero maminaw gyapon sa Dios. Amen? Pero wala pa niabot tong panahon. Pero ang Israelite di ka paabot tagay na mig hari. Murag ka nang naas imong tapad, high school pa di ka paabot. Senior high pa di ka paabot. Paghulat god, remark. Murag ka nang nas imong likod, di ka paabot. Taga-imig hari. So dili gyud kahulat. So unsay nahitabo? Nagmalipayon ba sila sa panahon nga si Saul na ang hari? Hinuon ang katawhan, ang nahitabo pa inon, ang katawhan. Wala na magsunod, maglibog na. Ari kong Samuel, ari kong Saul. Kay si Saul, di man mo sunod sa Ginoo. Doon naman siya kinaiya nga di ka paabot, magbuot-buot ra. Unya, dili ka maong mananghid sa Diyos. E nahibaw ba mong daghang Kristohanon Saul o kinaiya? Unsa ganito, di ka paabot, magbuot-buot, og dili mananghid sa Diyos. Kung imong tanawon ang diferensya ni David o ni Saul, si David kada sulong niya gira, muingon sa Ginoo, Lord, musulong ba ko dili? Lord, mudaog ba ko dili? Lord, buhaton ba na ko ni dili? Pero si Saul, dugaya man tong maghalad, ako na lang. Magbuot-buot gini si Saul. Unya, wala mananghid sa Diyos, wala makigsusi dito. Lord, unsa man ni Lord? Kabubuton man nimo dito na hinuos tambawan midangop. Gipatagna na hinuon niya. Saman, musulong os Pilistihanon, mudaog ko dili. Di na mo good siya sa Ginoo. May dakong posibilidad ba nga kining atong pagsimba kuyog-kuyog ra pero di gyud ay ganahan mosunod sa Ginoo. Banuban lang ba? Simba man siya, uban na lang ko. Kay wala gyud kay personal ba nga ako gyud ni. Ganahan gyud ko aning kinabuhi ang mag-uban gyud ta Lord. Kanindot na lang gyud. Kumuagi tag tunukon, basta kauban ka okay, o karitas balod, okay po na. Basta kay uban ta ha? Uban kita Lord. Kung gutom, basta kay uban ka nako. Because the greatest tragedy in life, matapos imong kinabuhi nga di nimo kauban ang Ginoo. So, gipasagdan sila na mauli sila. Human ni ato, nag-anto sila. And tinuod gyud nga mag-antos ang katawhan nganuman. Mubutar man ka kay gibayran ka. Unya, may nganong ingani, mubutar lagi ka kay gibayran ka. Ayaw nagpangita o kinsa pa imong i-blame nga pangulo or kinsa nang mga nadya. Imong kaugalingon. Lisod sila og ayo. Nag-struggle sila og ayo ang mga Israelite. Kapildi-pildi pag gira. Do you think kung si Saul mosulong og gira, siya ray mamatay? Nga ang iyang pagsulong sa gira, wala niya gisangid sa Dios kung mudaog ba siya or mapilde? Automatic inigsulong niya uban ang katawhan o niya kay mapilde man siya, patay ang libuan. And that is why kung nagbasa kag Bible, alaot ang katawhan. Alaot ang katawhan, gatuo mo og daghan man mig madawat ini election pastor. Nagsugod siya og business,
tinda-tinda lag bananakyo hangtod nga naka di dako-dako na, nakasari-sari store siya, unya niabot na gasoline station, unya ni dako-dako ang company, dayon nakahimo na siya, na CEO na siya. And then gabayad na siya tax tungod sa iyang grabing pagpaningkamot. Yang katong mga tax ihatag sa tapulan. Ihatag sa tapulan. Mupila dito kadlawon. Dala-dala pag mga bangko. Pag abot sa ayuda, palit tag sa kakis nga beer. Tagay tibok gabi eh. Pag-abot sa panahon, i-blame na to ang mga leaders. Kinsa man ni sila ang mga senador, kinsa man ni mga congressman, kinsa man ni sila. And that is why si Lord magtudlo sa matag usa kanato because bisan pa og pare pa'y mahimong presidente, pastor mo'y mahimong presidente. Nakaugalian na sa atong nasod ning bayad-bayad inig ka-eleksyon. Nga kung wa kay ihatag, ang uban na ihatag, ayaw na kong ilara ng kung imo kong paliton ako kang prisohon, tuon, kaana. Do you think ang nakadawat mo adto dito, pilay ang nadawat? 300 pesos. So mo reklamo karon siya dito, need siya kabugado. Pila man yang ibayad sa abogado? Na ay mo reklamo? Wala. To istorya na lang na siya. Munang arita mag-correct sugod sa atong kaugalingon mga igsoon. Ang panultihon 29, versikulo 2. Ningon dito, kung matarong ang mangulo, magmalipayon ang mga tao, apan kung dautan ang namunuan, magantos ang katawhan. Again, Proverbs 29 verse 2. When the righteous reign, the people rejoice. Pero kung dautan ang mo dumala igsoon, magantos gyud ang katawhan. No? When the righteous are in authority, the people rejoice. Lipay ang mga katawhan. Di ba no? Dili manggaling perfect ning mga nanglabay nga mga administrasyon, ang mga nangulo. Pero silang tanan makakita dyan mo differences. Tama? Lagi kalainan. So daghan kayong nangaguol, pero asa may mas daghan ang naguol o ang nalipay sa diha nga ikaw mao nahimong naa sa authority. Mao man ay atong una-unaon. Ang equation man ana, di ba? Asay mas dagan, asay mas bugat, asa may ingon siya, when the righteous is in the authority, the people rejoice. Kasi sumpay. But when the wicked beareth rule, the people mourn. Kung ang dautan na gani, maoy tagdumala, maoy magahari. For example, ako, since I was a child, corrupt ng daan ang akong nauna, hilabtanon, kawatan, wag yun makorek sa pulong sa Diyos. And suddenly, nag-desire ko nga mahimo kong pulis. Or mahimo kong man with authority. And then nakatsapa ako, naka-uniforme, may baril. Dito na magsugod. Kay dili man gyud enough. Bisag unsa kadako ang madawat sa tao, di man ginapaigo niya. So munang naay mga extortion. Nay mga ingon ana. Mangutong, kutong. Nay mga ingon ana. And bisan kita diri sa Bohol, familiar kayo nato ne, bisan ng mga eskwelahan, bason maabot ne. Pag abot na ni mo college, sir, sao man ako, sir, makapasar raon ta ako. Kaya maingon tayo mong maestro, sige. Pila man, 85? 8,500 na. Kung 95, bisag 9,000 ra, okay na na. Extortion. Extortion, may tawag ka na?
So, mauna na ang sistema. And that is why lisod yung kaayo. And bless kayo ta, nga doon natin mga professor, na natin mga teachers, nga naikahadlok sa Ginoo, nagtinarong gayod, nagkat-on gayod sa kaalam sa Diyos. Why? Pagkita nila ang bata nga lisod gyud pag-ayo, bisag vacant na unta sa teacher, dong, dali sa gudong. Unsa may gilisdan nimo ani? Kani siya sayon ra manggod ni. Di ba? Kaya ang ilang una-huna, tabangan gyud ang bata. So kung ang matarong may mangulo, magmalipayon ang mga tao, apan kung dautan ang mamunuan, magantos ang katawan. Mamili kuno ka. Kanang magsulti sa pulong sa Ginoo nga. Pinakalma ra. Mga igsuon, pinangga ta sa Ginoo. Dili tanang mga maldito, mga istorya, daotang tao. O dili tanan nga malumo, manulte, tarong. Munang ingna imong kaugalingon pag sure, oy. Kung matarong ang mangulo, maglipay ang mga tao. Ninduta kayo. Apan kung daotan ang mamunuan, magantos ang katawhan. Dinhi na. Wabi ako gayaw-yaw o kinsa ha. Kasala mo sa Ginoo, kisa na inyong giuna-una. Now, ingon siya sa verse 4. Mo gyapon 29 verse 4. Kung ang hari nagmahal sa hustisya, malig-on ang nasod. Do you think naapay justice atong nasod karon? Huna-huna ako no, naapabay hustisya ang atong nasod karon? Kung convicted na ka o klaro kang sadaan, basta nara kay kwarta, congressman gyapon ka. Naapay justice ni atong nasod? Bisag ako, kung makonvict na ko, moapila man dito sa court. Mga na yan, court of appeal nga. O sige, iripaso, usbon og hearing, usbon og investiga, suriin og utro ang mga balaod. Unya kay process man na for years. Wala ka ba lumabot pag 10 years? So, ang convicted na, gawas nun, kasi pagpangaway. Pero kung kabos ka, bisag mangawat lang kag mangga, preso ka dito, bisag wapay ni reklamo. So, ang justice nato, naa sa Lord, pag tinarong sa imong kinabuhi, arong mauli, kas langit. Napa mo? Himua si Kristo nga imong hari, dawata siya ang imong mangluluwas, kay mo na'y paagi sa pagtinarong, sa pagmatarong sa kinabuhi sa tao. Wa man. Ningon si Bambo, ang hustisya ay para lang sa mayaman. So, kung magmahal ang tao sa justice, lisod man na kayo. Unsaon man eh? Unsaon man eh nga bastag kwarta, tumban manggod ang hustisya. Mga anak ni Samuel mismo ang nagpamatuod. Nga mas powerful ang kwarta kaysa sa hustisya. Imagine ra gani unsa kabaliktad. Niharang ang guard, gipaligsan. Di yun mapriso. Pero ako nga driver sa truck, for 15 years ko nag-drive. Kumplito, may lisensya na ako sa akong agianan, ang akong karga na nakabutang nga red cloth na warning. Suddenly, doon ay hubog. Walay rehistro, walay lisensya, walay side mirror, wala daghanag violation. Ni agaw sa akong kalsada, ni break na ko, ako'y gibanggaan, ako gapoy na preso. Ang kaso na ko, reckless imprudence resulting in homicide. Nakapatay daw ko sa akong pagdinanghag. Reckless. Muna mo nga na uban, only in the Philippines. So like adtos ubang nasod, matingala kang traffic kayo ni nga lane, bisag wa gyoy gaagis pikas.
Because pag mulabang ka, sagasaan gyud ka arong mahimo kang warning sa uban. Nga naman, moabot ang panahon. O gani ni ana. Nga ang tarong mahimong daot o ang daot mao'y tarong. Hello? Wa gyud ganita mo kahibaw. Nga in the future pag di na ka mo gamit og droga, dakpon ka ipriso. Pwede na. Mabot ang panahon, kamo mga maestra dire, magtudlo mo sa mga bata, apilan niyo pulong sa Ginoo, priso. Tanggalag lisensya. Kayong mali, itama naman, at ang tama, himuon namang mali. Ingon ang verse 4, ang hari nga magmahal sa hustisya, malig-on ang nasod. Apan kung pakisapi siya, maalaot ang iyang nasod. Kung kawatan ni siya, kung kurap ni siya, maalaot gyud ang nasod. Kinsay makaluluoy? Ang mga kabos. And that is why kitang mga anak sa Dios gihatagan tagkaalam. Nga kamaotang mo discern, kamaotang mo ila, kamaotang mo timbang-timbang. And kamaotang mo himo og tarong nga desisyon. Nga naman, lisod na gani ron, mas lisod pa sa umaabot. And sa pay sunod, mao gihapon 29 verse 14. 29 verse 14, kung ang usa ka hari, kung ang usa ka pangulo maghatag og kaangayan sa mga kabos, maghari siyag dugay. Nindot nino? Ningon diha, kung ang usa ka hari maghatag og kaangayan sa mga kabos, maghari siyag dugay. Kabalo mo kung say problema nato? Kung magpili ganitag mga ibutang nato sa posisyon, ato dayong pilion base sa unsay naa nila. So for example, akin ni kay abogado ni. Akin ni kay engineer ni, akin ni kay mom ni kasagaran. Akin ni kay dato. So mayon na kung wa kay kwarta ron, di ka mo daog. Mo na no? So, mo na diha. Nya kay pag-abot sa panahon, expert man po ng mangawat. Legal pa ang papel. Tudluan mo na ko unsaon pagpangawat. Kabalo mo giunsa? Ikaw na maligya kag refrigerator. Mayor ko. Hello, ma'am. Pila man ang inyong refrigerator diha sa inyo ha? Mayor, 9 mil ra ni. Himuan na ma'am nga 25 mil. 25. Mo na nas resibo nimo. So bayaran ka nako 25 ang 11 mil. Imo nang i-kickback nako, ibalik na nako. Og iadto nako sa COA, di ko nimo mapapriso. Kaya di aman, liquidated man eh. Narang resibo. Pila ka project, sakyanan, kalsada, grabing dula. So, lisod kayo. And that is why kitang mga Kristohanon dapat ginagamit gyud nato ang atong tinuod nga kaalam. Gigamit gyud nato usahay kay kita mga Kristohanon dili man ta kamaong mogamit sa atong kaalam. So ang tanan nga niya nato dili po ta kamaong mogamit. Hala-hala ra ta. Dili nato i-analyze ditso-ditso ra ta. So kung ang usa ka hari maghatag og kaangayan sa mga kabos, maghari siyag dugay. Isa may ganahan nakaron. Ako lang mong wa ko kabalog unsaon mo nako pagpakalma ba? Ampo lang ko sa Ginoo. Lord,
Tagi gyud ko kaalam. What if i-allow sa Ginoo nga mahitabo na? Aron nga sa pag-abot sa panahon kitang tanan may kasinatian og nahibaw na. Hello? Yan sa Ginoo na. Aron in the future, mas ligon, mas kabalo pa. And sometimes, ang mga tao nga imong gubon og ayo, sila panoon ang makakuha og mas daghang simpatiya sa tao. Munang, kinahanglan gyud ta mga igsoon nga masayod mahitungod sa kaalam sa Ginoo. Sa iyang mga pulong aron ta mas malig-on. Ngawat sana unsay mga moabot, unsay mga mahitabo. Relax ra ka. Kalma ra ka. Napa mo? Padayon ta igsoon. Now, ningon ang marita sa Revelation sa Gipadayag chapter 19. Gipadayag kapitulo 19. Akong basahon ang pagpadayag sa atong Ginoo ngadto kang Juan. Sa chapter 19 sa Gipadayag verse 11, ningon siya, unya nakita ko nga naabli ang langit. Didto may usa ka puting kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan og matuod. Og diha sa katarong maghukom siya og nakigubat. So dunay mahimong mangulo og nahimong pangulo nga naa niya ang gitawag og kasaligan og matuod. Nakahinumdum pamos ni agi na kung wali nga niingon kong maalaot ka kung sa tawo ka mosalig. So ningon diri na ay tinuod nga kasaligan og matuod. Unya siya ang maghukom og siya ang makigubat. Natay mga awit, God is fighting for us. God is on our side, di ba? Siya ang makigubat. Pero kay bisag Kristohano na ka, nakabalo na ka sa kamatuoran, magpaka-Diyos mangyud pug ka sa imong kaugalingon. Munang bisag dili imong problema, problemahon gyud nimo. Nganingon si Lord siya ang maguna, verse 12, sama sa siga sa kalayo ang iyang mata o may daghang korona diha sa iyang ulo. Mayong kay tagdagang korona diha sa iyang mga ulo, paminaw mo. When we read the Bible, ginasusi yun nato, sige pasabot, ane, pwede di ay ang usa ka hari, magsuot og daghang korona? Imagine ako na. Ikaw ko na, pagdalag, mulakaw ka niya, imong kalo siyam kabuok, gasapaw. Ningon siya, usa ka hari, no, nagsuot og daghang korona, it means, siya ang Diyos, ang hari, nga nag-una kanunay sa kadaugan, sa matag gubat. Nganuman, sa kapanaunan, no, makita nimo nga ang gingarian makigubat sa laing gingarian. Pag mapildi na nga gingarian, ang korona sa hari kuhaon o gihatag ngadto sa hari nga nagsulong kaniya. Ningon ng Bible nga kining nagsakay sa puting kabayo, siya ang kasaligan ug ang matuod, nagsulob og daghang korona. It means nga siya ang Ginoong nag-una kanato og sa kanunay nagmadaugon. Nagmadaugon siya batok sa gubat sa sala, nagmadaugon siya batok sa mga paglutos, sa mga pag-antos, sa mga nagmadaugon siya sa tanan. Sa tentasyon sa yawa, nagmadaugon siya. And that is why niingon nga nagsulob siya daghang crown. May nahisulat kaniya nga ngalan nga siya lamang ang nakailani ini.
Hello? Naan niya ang pangalan nga siyara ang nakaila niini. That is why sa Exodus chapter 3 niingon siya ngadto kang Moses, ako mao si ako. Why? Siya rin nakaila siyang kaugalingon. I am who I am. Wag yun siya niingon, ako si Harold. Ingon siya, ako mao ako. Sumpaye na sa tanan nimong gikinahanglan sa kinabuhi. Kaya ningon siya, ako mao ang mag-provide. Ako mao ang kadaugan. Ako mao ang tinuod nga gugma. Ako mao ang kasaligan. Tanan, munang ningon siya, ako mao ako. Og niingon dire, doon na siya pangalan nga siya rin nasayod. Naapa mo? And next, ningon siya, nalukop sa dugo ang iyang biste o ginganlan siyag ang Pangulo, ang pulong sa Diyos. Di ba? Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, nagingon. Sa sinugdanan, ang pulong uban sa Diyos. Sa sinugdanan, mao ang pulong o ang pulong uban sa Diyos o ang pulong mao ang Diyos. O niya, sa 14, John 1:14, ningon, ang pulong na himong tawo. Munang ni Anis Kristo. Then, niingon direpod sa gipadayag, pulong sa Diyos. Siya mao si Jesus. Verse 14. Nagsunod kaniya ang kasundaluhan sa langit, nga nagkabayo sa mga puting kabayo, nga nagbistig puti, og limpyong lino. Okay? Napa mo? Ayahang bisti na tumog sa dugo. Normally, sa pagpakigubat sa hari, magwisik-wisik yun yung dugo sa iyahang mga kaaway. Pero kini nga hari, iyang dugo ning nakatumog. May yung gaitag na tumog ka na, bitang imong biste nga marag nababad ibabad nimo sa ink or sa kanang itom nga, sa panay color, anak diha. Pagawas nimo, naa diha ang color, munay natumog. Nakasuhop yun. Nya dili ni hari nga sama kang David, nakigubat siya og ang mga dugo sa iyang kaaway ng wisik-wisik sa iya. But kini nga hari iyang dugo ning nakatumog mismo, mao na nga nagmadaugon gid siya tungod sa iyang dugo nga nagluwas nato igsoon. Amen. What else? Niingon siya sa verse 15, migula sa iyang baba ang hait nga espada nga gamiton niya pagbuntog sa kanasuran. And you know what? Hebrew 4 verse 12. The word of the Lord is sharper. Sharper than double-edged sword. So, kung imong sabto na diya, dili literal nga, ini-istorya niya ng lupa ng mga espada. Ang pulong sa Ginoo. Munang ningon siyang wala na nakikupat sa unod o sa dugo. Kaya nga naman, pulong sa Diyos. And then mingon dia, maghari siya kanila. What? Sa paaging maghigpit gayud. O pugon niya ang ubas diya sa puganan sa kapungot sa Diyos nga labing gamhanan. Siya mo'y maghukom. Nyag mo ingon na gani kag puganan sa Ginoo kanang gitawag og katalagman og gera. The days of the Lord na according to Zechariah or Zephaniah. Ang adlaw sa Dios. Munang giingon diri nga puganan sa ubas. Kasakitan, kamatay, kagulanan, kalisang. And in verse 16, diha sa biste niya og sa iyang paa nasulat ang ngalan. Unsay ngalan? Hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Pagkanindutan ni no? Hello? Kinsa daw ang atong Pangulo? The King of Kings and the Lord of Lords. Wala na ilain si Kristo ang matarong nga Pangulo. Munang ang tanang mangulo sa simbahan, sa barangay, sa lungsod, sa probinsya, sa tibok nasod, na sila'y masaway. Na sila'y ikasaway na to. Na sila'y problema. I mean, kita, naatay makita ang kulang nila. Na'y problema.
Pero kabalo ka, gitawag siya King of Kings. Kay siya ra ang perfect nga hari. And Lord of Lords. Ang Lord, it means master. Unsang Lord? Unsang Lord? Master. Niingon siya, dili ang tanan nga nag-ingon, Lord, Lord, makasulod sa gingharian sa langit. Why? Unsa gani ang Lord? Master. Ikaw nga nagtawag niya Lord, sigurado ka? Nga servant ka niya? Siya'y magbuot nimo kay master siya? Dili. Daghan kayong Lord, Master, pero dili di ay gyud nila agalon ang Ginoo. Kaya ang ilang agalon, ilang kaugalingon. Gitawag siya King of Kings, and he had his own vesture, and on his thigh a name written, King of Kings and the Lord of Lords. Bisan pagkinsa ng mga ilado kayong apelyiduha. Bisag dynasty pa na sila. Gikan pa kaniadto, mga inila na gina sila. Walay makatupong ani nga pangulo. Kini nga agalon, walay makatupong ani. The King of Kings and the Lord of Lords. Og siya ang matarong nga pangulo nato, mga igsoon. Amen? 17. Unya nakita ko ang usa ka anghel nga nagbarog didto sa adlaw. Gisinggitan niya ang tanan kalanggaman nga naglupad sa kahanginan. Paminaw mo ha, paminaw mo. Ngari kamo og pagtigom kamo diri alang sa dakong bangkite sa Dios. Imagine mga langgam ni, either figurative or literal, paminaw gyud ni. Pagminaw gyud ta ingon diha verse 18, kan-an ninyo ang unod sa mga hari, ang mga general, sa mga sundalo o ang mga kabayo og tanang nagkabayo niini sa tanang tao ulipon og dili ulipon inila kun dili inila. Tan-awa ra gud ni. Wala gyud kay posisyon nga makasagang ning abot sa panahon. Sa judgment sa Ginoo kaniadto ato ning isa huno tan-awo nato ang unang interpretation. Tungod kay naghisgot man ning judgment, the day of the Lord, gera or kamatay. Kaniadto mao gyud ni ang literal nga mahitabo nga magpasad, magkalat ang patay nga kasundaluhan, patay nga mga kabayo bisan ang hari ug panganon sila sa mga langgam. It means sa adlaw sa Ginoo bisag unsay posisyon nato matapos gid atong kinabuhi. Bisan ang atong lawas, ang atong posisyon, ang atong mga nakabot sa kinabuhi wala ni tanan, walay hinungdan ni tanan. Nasabtan nato mga igsoon. And in verse 19, ingon siya, unya nakita ko ang mananap o ang mga hari sa kalibutan, lakip ang ilang kasundaluhan, nga nagtigom aron pagpakigubat kaniya, nga nagkabayo sa puting kabayo o sa iyang mga kasundaluhan. Verse 20, nadakpan ang mananap o ang bakakong propeta, nga naghimog mga milagro at ubangan sa mananap. Namunang, dili lagi basihan ang milagro nga moingog nag-uban nimo ang Dios. Moingon na dayon ka, kami mo'y tinuod, ako mo'y tinuod kay tanawa ko nag-perform kog miracle. Matthew 7, 21 to 23. Ingon sila, Lord, nagpalayas mig demonyo, nagimo mig milagro, nagwali mi simong pulong. But sakop sa mga bakakong propeta. Ang giingon diri sa Bible, mga milagro at ubangan sa mananap. Pinaagi sa maong mga milagro, nalimbungan niya kadtong napatikan sa patik sa mananap o kadtong misimba sa larawan sa mananap. Ang mananap o ang bakakong propeta itambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga magdilaab nga nagdilaab nga sopre. Ang ilang kasundaluhan gipamatay pinaagi sa espada ug migula sa baba sa nagkabayo ug gipangaon sa kalanggaman ang ilang mga unod. Usara ka isulti ra na ni Lord. Pag si Lord musulti na siya, maningon nga espada nagagula sa iyang baba. Pag musulti siya, gera.
katalagman, kamatay, kadaot, hukom, judgment. Mga hari, tanan, tapos sila. Gipangaon sa mga langgam. So nindot kayo, mga igsoon, makasabot gyud tag-ayo. Yes, maapektuhan gyud ta kay Pilipino man ta niyam tas tong nasod. And then magmourn ka gamay, makaguol ka gamay. O sige na, nya human ana, igo na. Pag ampo na, iampo sila. Nya iampo imong kagalingon nga magpadayon na po ka diha sa Ginoo. Na mangutana ko, sa political issue dinhi sa atong nasod, ngano man tang nagkaguliyang karon? Because ang mga tao nangita og perfect nga leader. Mo nang naay pagkaguliyang. Aritas Isaiah 9:6-7. Isaiah chapter 9 verse 6-7. Si Kristo lamang gayod ang mataro nga pangulo. Ang perpekto nga pangulo wala na ilain. Isaiah 9 verse 6 ningon diha, natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Siya maoy magmando sa tanan ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Verse 7, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando. Og mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David. Og sa gingharian niini. Lig-unon niya kini og palungtaron subay sa hustisya og sa katarong. Sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. 600 years. Gisulti ng daan nga kining matarong nga hari, ang perfect nga hari nga gipangita sa katawhan, 600 years ang milabay gisulti ng daan before natawos Jesus. And tanawag unsa gyud ang nahitabo. Nganong magkaguliyang ta? Nganong nagka-problema ta? Kamong mga anak, nganong nagproblema mo sa inyong panimalay? Nangita mo perfect nga ginikanan. Kamong mga ginikanan, nangita tag perfect unta ning atong mga anak. Nindot untag perfect ning among pastor. Ingon siya walay lain diha. Verse 6. Niyon sang verse 6. For unto us a child is born. Ikaw para gyud nato nga matawog gyud ni. Unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder. Pag ang gobyerno kwarta na gani problema kayo gyud. Pero kung theocratic ang nasod, ang gobyerno naas, ang Dios maoy nagdumala, siya maoy nagdala, siya maoy nagpasan, siya maoy iyahang sistema. The government shall be upon his shoulder pagkaninduta. And his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Naikanta, maigsoon kantahog ma-December, joy to the world, the Lord is come. Mano man pong December na kantahon? Ninduta ang tanag, kanang kantaha, dili pa na seasonal. Nga apil unta na sa adlaw-adlaw, madomingo kantahon na ito na dili sa church. Malibog ang ubanon na unsam na sila diha. Labi nang di magtotoo. Joy to the world, the Lord is come. Huy, March na maron. Lahi din ning Pasko aning Christian. He is the Prince of Peace. Siya ang hari. Pagkaninduta, yun ano,
Nay, wonderful counselor, maglibog na ka. Kay bisan pag magpresidente ka, daghan kay kag mga legal advisor, mga legal counselor nimo. Pero kay wa may laing wonderful counselor. Kung naa kas problema, no, balik ko na to, lami kitang manambag sa uban. Pag kita na problema, hagua man ni, oy hagua gyud ni. The everlasting Father, Almighty God, everlasting Father. The Prince of Peace. Napaminawar gud ni. Mangutan ako. Ngano man gyud ka nga di ka motuong si Jesus Christ Dios. Nga gisulti na gani diri no. Nga ang anak nga ipakatawo nga lalaki nga ihatag nato mahimo siyang unsa wonderful counselor, the everlasting God. Everlasting God. The everlasting Father. The Prince of Peace. Tawar na siya, Pastor. Sugo ra, gisugo. Next verse. Ingon ang verse 7. The increase of His government and peace, there shall be no end. Ang padayon, ang paglambo sa iyang pagdumala, sa iyang kaalam, sa iyang pagpahiluna, sa iyang sa sistema, maglambo. Munang bisag unsaon taglotos, bisag sulpot na lang tawag nimo. Ana ilang gibuhat. Unya, ikat na ng imo mga wali, ila na nang i-spread kay modern parisiba, mangguba. Sina. Ila na nang i-spread, pakaulawan na kakayo, butang-butangan na kakayo. One day, gamiton na lang imong nawong, o niya AI ang gamiton. Nga magsultig bakak, niya mura po tuodog ikaw. Bisag kung saon kag pakaulaw, ang nature sa church is to outlast the storm. Ang simbahan, ang iya ni Kristo maglahutay gina siya, kung lutuson siya mabungkag, unya mas mudaghan pa hinuon, kay og asa siya, dito musanay, karing usad, dito na paingon, musanay, kabantay mo anang tanom, nay tanom mga igsuon nga malaya na nang iyahang mga bulak o ang iyahang kanang naang murag mga bunga, paliron siya niya, manglupad ang iyang mga liso o kanang mga bulak, manurok na po dito, manubo na po, unya mamunga mo bulak, mulaya, paliron na po, di mo spread, mo dagan ing ana ang nature sa church. Kay nga naman, ang iyang government and peace, there shall be no end. Why katapusan ang pag-uswag? Kung magagikan rani sa Antioch, muabot na ningadto sa tibuok kalibutan, the ends of the earth. Kanang gingon sa Bible, the ends of the earth, muabot gyud sa Roma, gikan sa kinatumyan, abot sa kinatumyan. Niabot si Apostol Pablo dito. And hangtod nga ni kaylap sa tibuok kalibutan ang Christianity, and even niabot na sa mga nomads, niabot na dito sa mga kinasukang dapit, tungod kay there shall be no end. And mo continue siya, magpadayon siya upon the throne of David and upon His kingdom to order it and to establish it with judgment. Na ay justice. Na ay justice. Na ang paghukom matarong maunang maligon og ayo, and with justice from henceforth even forever. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Sa Syria karon gipangpatay ang mga Kristiyano, gipakamang sila. 100 to sila kabuok. Gakamang sila niya, while gakamang gitikbas putulang ulo, ang uban birahan kanang sana giwaswasan sa gipamusil. AK-47 ang gamit, sabog din ang ulo ini kaigo. And gakamang sila nga gatawag og Ginoo, gakamang sila nga gasumbong sa ilang pagsalig sa Ginoo. And blessed na ta kay dire kay walay ing ana dire, pero di gyapon mo atid midweek service. I-order niya, i-establish niya, pinaagis justice. And tanawa, the zeal of the Lord of hosts will perform this. Na ay word nga gayod, himuon gayod. After 600 years, natawo si Kristo. So bisag daw langay, pero sa gitakdang panahon ni Lord, mahitabo gyud na. So please understand,
Ayaw kaayo mo kaanod sa inyong emosyon. Gapost ko ba? Kanang sigirap tag basketball pero way basa-basag Bible. Usahay ito kanang gimana mos tinod. Kami maanod mi sa among emosyon inig mag-basketball. Mag-uli bang di katulog kay napildi. Pildi ka upat. Minga na dayo 0-4. Upat may pildi. Wada og katulog. Pero inig-itsa nimo nya masyat. Inga na dayo katulog yutang maghayang ron. Sometimes ang atong emosyon maunay mo giya nato, maunay mo paanod nato, maunay mo nang udi na ta makabantay sa mga pagpamuhat sa Dios. Hulatan ning si manahag unsay mahitabo. Next week hulatag unsay mahitabo. And always ratang, kana giingon na nas Bible. Tanap po daw, maog yun, giingon na na, excited rata kanunay. And I tell you, maghimog idsa revolution, maghimo na nagunsa pa na diya, or dunay civil war nga may tabo. Ang pinaka-importante, ikaw prepare, huna-huna o kasing-kasing. Kay dili na uso ang pabebe karon. Ma, unsay sudan? Pag-utan og sinilas, day. Ma, stress ka ining mga inahan. Nga na nga akong wife, Daddy, inig-birthday na ako. Wife, 5 na. Iya man tanan. Iya tanan. Grabe, grabe kidining mga mama, no? Salute, yun ko, anang mga mama dihang naminaw. Di, yun, basta-basta. Ultimo pa namang lutoon. Unsay sudan. Ni ukab na nas, tinakluban sa lamisa. Nangutana pag-apok, unsay sudan. Hello? Ma, way bugas. Kabalo man ko. Kabalo man ko. Kanang minyong mga anak, pag mahutan mong bugas, suguan na silang pahulam. Ayaw suguan papalit. Di man na, mauwaw kay palit man. Suguan pahuwam. Huwam sa ditong bugas sa ka-pastor. Huy! Hala, uy! Hulam sa ditog bugas. Inga na Arong makita nimo kung ligon ba nagkasing-kasing. O kung dili pa na ligon, pinaagi ni ana, maligon na siya. Kay imo ra nang bibibibihon, oy! Kay ilis-ilis na nag-uyab niya, imo pang bibibibihon, gyapon. Lisod kay na sugua. Ing na siya panghulam o kwarta dito. Panghulam nito, suguan na. Suguan na. Bahalag mahilaw, kaya di ka mamulungag palungagag yun. Suguan yun. Naapa mo? Suguan yun na mga igsoon. Now, karon, magtapos na ta, kaya daghan na kayo tag-istoryahan, no? Verse 7, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, og mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David, og saging harian niini. Liguno niya kini og palungtaron subay sa hustisya og katarong sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud niya kini, himuon gayud kini sa Dios nga labing gamhanan. Gisil gud niya, gipromise gud niya, gitatakan gud niya nga mahitabo gud ni. Naa gyud word nga gayud. Gayud himuon gud na ni Lord. Karon ang mahimo nato karon nga kapanahonan, kung batan-on pa ka, focus sa imong pangandoy sa kinabuhi. Kitang mga hamtong usab, ang mabuhat nato, iampo nato. I-pray ang presidente, iampo ang vice president, iampo nato ang mga naadya. Ayaw po, iampo, Lord, karon na lang unta na siya kuto, baring kaning vice mo, mahimong presidente, ugma. Ayaw po ingana nga ampo. Ang atong giampo, Ginoo, ang imong kabubuton sa among kinabuhi, sa among nasod, sa among mga leaders, maoy matuman, O Lord. Kanya kaya nag-ampo ka, Lord, si Duterte, ang nasa imong tapad kay Marcos Munday.
In Jesus' name. Girebuke ka. Gisiko pagit. In Jesus' name, Lord. Diya ka nagka-problema. So, iampo na to sila. Amen? Ang atong matarong nga Pangulo, ang perfect nga Pangulo, ang agalon sa tanang agalon, ang hari sa tanang hari, walay lain, si Ginoong Hesukristo. Siya lang ang makahatag og kalinaw sa imong kasing-kasing. Pag magubot ang tibuok tibuok nasod, pero butangan kag kalinaw ni Lord, wala jud kay problemahon. Kay siya man ang tagdumala, siya man ang gobyerno nga insakto. Ampo lang ta kanunay. Amen? Hinaot na tayo nakatunan, magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat o Lord sa mga pulong karon nga among mga nadungog. Salamat kayo. Nga ikaw ang leader sa kalinaw, ikaw ang Pangulo Ginoo. Sa kalig-on, kamatuuran, ikaw ang Pangulo sa kalipay, Pangulo sa paghigugma. Ikaw ang Ginoo sa tanang Ginoo, the Lord of Lords, ang Pangulo sa tanang Pangulo. Father, thank you kaayo sa mga mensahe nga among nadungog karon. Nagaampo ko, Lord, ang mga Kristohanon, niining panahon na, maminaw pag-ayo sa imong mga pulong. Maminaw pag-ayo sa imong mga pagbadlong pagtudlo. And Father, we pray para sa among mga leaders. Amahan, ingon ka sa imong mga pulong nga dumalaon nimo ang hunahuna sa hari. Sama sa sapa nga nagdagayday Ginoo. And Father God, we pray nga kung doon na may mga injustices, ikaw gayod o Ginoo maga-intervene. Kung doon na may mga pagpanglupig o doon na ba'y kining mga korupsyon or unsa pa nga mga political issue karon, nagaampo kami Ginoo nga ikaw mismo pinaagi sa imong gahom, sa imong balaang espiritu, magapanglihok gayod sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Father, bisag ing-ani na ang nahitabo sa among nasod, nagaampo gihapon kami. Nga ikaw, Dios, magahatag sa kalinaw. Lord, human unya ni ining tanan among masabtan Ginoo. Nganong naahitabo ning tanan sa among nasod. Padayon kaming nagatugyan o nagasalig diha kanimo. Nagaampo usab ko, Lord, bisan pa man o Dios sa kining nga ministry. Lord, I pray nga ang among mga kabataan, ang among mga batanon, sa gidaghanon sa mga pagtudlo nga ilang nadungog, dili unta madaog sila sa ilang mga emosyon. But I pray nga maputigbabaw ang gahom sa imong balang espiritu og sa mga pulong nga ilang nadungog, nga dili maguba ang ilang kaugmaon tungod kay maanod sa emosyon. Ayaw tuguting ang imong mga anak, dili na makadungog kanimo o dili na maminaw kanimo, kay ang madungog na lang ang ilang kaugalingon o ang ilang gibati. Kaluy iming tanan Ginoo, walay usang tarong namo, kaming tanan ang inahanglan kanimo. Amo kang simbahon, amo kang ipataas, kay walay laing maghari dili ka namo kundi ikaw lamang. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog ta mga igsuon. And this time, usara ang akong pangayoon sa inyo ha, samtang magbarog ta.